Ang ako pangutana simple kayo. Paminasa, ang pangutanan ko basis ni mga yang giuyunan nga ang asa mabasa nga ang word Sabado mo ikapitong adlaw sa semana. Nay word ikapitong adlaw sa semana akseptar man ka nga naa. Darong gipangitaan ka nako nga unsay ebidensya ng Biblia. Bersikulo Biblia makatubaga o dili. Ang akong pagpamatuod, Biblia o referensya lagi. Okay, sa Biblia ka ka dili. So kung sa Biblia ka, dili na kumahatag na sa Biblia. Pero sa referensya ka, sa referensya, klaro na. Klaro na. Asa man ka magsugod, Lunes, Martes. Ayun na po kaya. Sunod pangutana, Karon. So yang ko na ni Glendale Jerusalem Source of God nga walay mabasa sa Biblia nga ikapitong adlaw sa semana ang Sabado. Mao ni tima. Sa mo to ilakbit ka. Objection, Mr. Moderator, ang tema, referensya o Biblia. Hindi ko pwede siradaan niya sa Biblia ra. Wa ka na ko sirad eh. Wa ka na ko sirad. Oops, time na. Oras wa na? 5 minutos. Sige, napopos na ang pangutana ni Efren Yap de Piña. Ang iyang katugdanan na karon sa pagpahayag sod lamang sa 7 minutes. Efren Yap de la Piña. Tawag di ano? No, Arena? Ano, dili na ko natabagong kay taga Negros ha. Di basket ba pero na layo kayo. So, salamat kayo Brad Glendale o sa atong pinangatwang mo ni si Jerusalem Church of God. Niya si Brad Alexander sa mga kining moderator. Brad, sa tingnan mo? Support ra. Sa yapang video ka ang nanaw Brad Alexander. Una nga, ang ibabarang sa itong binanggangat pa mo ang Sabado balaan magpulay sa Jerusalem. So unique sa niya kay dili siya 70 Adventist. Di ba niya dili siya 70 Adventist, pero ang iyang dining son sama sa 70 Adventist. So base sa tema, base sa kong pangutana kay negative side man ko nga kining mao adlan papulay Sabado o bining kapitong adlaw sa semana ito bag siya sa pagpumutanan ko asa mabasa sa Biblia from Genesis to Revelation nga kapitong adlaw sa semana mo adlaw Sabado niyang kon ganyan na-record yun nakadungog ko moderator o rin sa Plaza Indonesia mga tao sa August 4 year 2024 naningon siya walay ebidensya sa Biblia na Sabado o bitang ubang mga Sabado sa inyo handlok sila matuod hindi maha hindi mo agad kilo unya atong sundan mga argumento sa pinanggangat mga igamit sa Latina Vulgata sa buhat resito buhat resito ya kanyang udal Latina Vulgata ni mo pa di mo tinirap ya atong tanawon rin na ba yung Sabado rin pahayag ng Ginoo nahan so ha sa ang live na kanang Pangimo ha. Bueno, bali ba? kana Okay. kana kadi na to nabali ni nya wala nga Kadiyo tartape. usa sa Mateo 12:1-5 banto ba ng Ginoong Kristo ang adlaw papulay sa Sabado giugtangan nagbili ni Kristo ugtangan na kay sa 1:5-8-9 si Ginoong Kristo nag-ayo man siya mga masikiton ang mga masikiton ingon niya pag-ayo dalha imong higdaanan nya di man na to katong adlaw ila sa mga Jewish Hudiyo adlaw balaan sa Sabado sama ni atong pinanggat ba Mag 1:5-8 niya sa Jeremiah 17 verse 23 ang kultura sa mga Hudiyo mga practices sila way pagabuhaton basta adlaw balaan ila sa mga Hudiyo niya si Ginoong Kristo iya nang gisupat ano man naam siya gitrabaho sa adlaw Sabado atong mao iya man naman siya trabaho 1:5-8-9 araw kay na unya sa ang nako itingon ni John Dorbordo dire sa 1:5-18 nga ang nagpatay ni Kristo ang mga Hudiyo matud pa sa 1 Tesalonica 12:13 so nagpatay
ni Ginoong Jesucristo sa adlaw Biyernes Santo, ingon siya Biyernes Santo. Mao gyud mga Hudiyo. 1 Tesalonica 2:12-13. Santo pa day, ang nagpatay, ang sa minundang ipatay si Jesus Christ, ang inungdan sa basahon. Ingon diri, usa tungod nini, misamot ang pagpaninguha, pagpatay kaniya, ang mga Hudiyo, kaya dili lamang gibungkag niya ang Sabado. So, bungkag ang Sabado, word for word, gibungkag ang Sabado. Kung dili, iyang gingon nga, ang Diyos, nga kaulingon niyang amahan. Sa ito pa, word for word, Sabado gibungkag. Sa ito, gibungkag, dito na sa Jerusalem gibungkag ni Kristo ang Sabado. Unya, pagbuto ni Glendale, ni Plaza ni Benicia, wa nakaabot ang Sabado, gibungkag ng Kristo dito sa Jerusalem. Paro kayo sa Biblia, Latin na pagkat na upan ni Benicia. So, I will answer, I will present this 20 document. seconds. Kaya ni Sitar sa Latin na Bulgata kanina, muna dia, niya Exodus 20:8 sa tulog ka karakter ya, kuan, kining Shabbat, Shem Betaw, meaning rest, Sabat, dili, Sabado, dili, Sabado. Exodus Kapitulo 20:8. Okay, time. Yan? Okay, magkiksunan, napopos na ang pahayag ni Efren Yap Dilipina o atong isunod ang papangutana ni Mr. Glenn ug siya na sa imo gisa sa papangutana ngadto ni Efren Yap Dilipina. Sige. Start now. Okay, daghang salamat Mr. Moderator no. Karon mangutana ko kay sumala siya hanggi pa matuod karon di pa lang jud dugay ingon siya ang adlaw kunong igpapahulay gibungkag kuno ni Kristo. Karon mangutana ko sumala sa inyong libro. Roman Alejandro Catholic, ay lang mo kasukuha kay kinian mo an tubag lang ni siyang mga pangutana. Sumala diri sa third commandment sa page 583 nag-ingon, the gospel report many incident when Jesus was accused of violating the Sabbath law. But Jesus never fails to respect on holiness on this day. Ang pangutana, akong bisayon aron makasabot sa dang naminaw, sa gospel report kuno daghan kuno mga aksidente nga si Kristo giakusahan sa mga Hudiyo nga naglapas siya sa adlaw nga igpapahulay. Apan niining adlaw wala gyud siya mapakyas sa Ang pangutana. tuman. Ako'y mangutana, dili Lagi mo mo- katungod pangutana lagi din mo. Pangutana ko. Focus na ang kuwan. Sakto ba ni Pangutana, Bert. o sayop nga si Kristo wala maglapas? Tubag. Ang Biblia, Objection, Mr. Moderator, ang akong pangutana katitismo. Diri sa inyong libro. O, sakto ba ni o sayop? Ang Biblia, labaw pas magisterium, 86 sa Katekismo ng Catholic Church. Okay. Ang pulong sa maluwag Diyos na ko ningon, pangutana. Ha? gibungkag ni Kristong Sabado. Ako mang ito, gibungkag. Okay. Kana dia, wa man na mabasang dili, gibungkag. Sundan ta ka diha Ang karon. katekismo ng Sundan ta ka diha karon ha. Diri sa ta mag-focus. Oo. Ang gisulat sa inyohang libro ba, sakto o sayop? Kuminaw sa. Nakuha na. Sakto sayop. Categorical question. Oo. Okay. Kuminaw sa. Ayaw ba yung Ang imong paminaw? pagsabot mo sa iyo, sakto imong ibasa. Sakto ba sakto ni? Ay mo pagsabot. Sakto. Atong sundan ang iyahang gipamahayag sa Juan. Kay matod pa niya si Kristo kuno naglapas kuno dili lang kay gibungkag niya naa sa Juan. Ibasa niya ganyan. Ang pangutana, pulong ni Kristo o pulong sa mga nag-akusa kaniya? Pulong sa Tubag. Diyos yun. Ha? Pulong sa Diyos. Biblia ko Basa ha. Kung pulong ba sa Pulong sa Diyos. Klaro ana. Pulong ni sa Diyos. Unsay mabasa na to? 1:5:18. Juan 18, 5:18. Ug mabasa ba nato na nga pulong na sa kon? Usap na pulong siya wa din eh. Kana diha ang ako pangutana. Pulong sa Diyos, Kinsa nang pamahayag? Pulong sa Diyos eh. Yung Pulong sa Diyos lagi ba? Nangutana man ka, pulong ba na sa Diyos? Ako pangutana, Pulong sa kinsa Diyos. pamahayag? Pamahayag ba na sa mga kaaway ni Kristo kami na, o kang Kristo mismo? Katong Pamulong. basaon. Busa tungod din eh. Misamot ang pagpinihuha, pagpatay kaniya Sa- ang mga Hudiyo. O Hudiyo. Kay dili lamang gibungkag niya ang Sabado. Kinsa Sa to naging- ba? Niya, mabasa ba ang Hudiyo na patay? 1 Tesalonica 2:13. Kasi Ato nang ba? Mga Hudiyo may nagpatay ni Kristo. Dawat ka dili. Hudiyo lagi pero duha ka klaseng Hudiyo. Oo, tayo. Doon ay Hudiyo Okay. kaaway ni Kristo. Pangutana. Kay kung ingon kag Hudiyo, Okay, tanan, next si question. Maria unang-una nagbantay siya sa adlaw nga Sabado. Sakto ba ang iyang pagbantay o sayop? Si Maria, di ba ang topic ng Maria? Di ko O lagi, ang unang mga sumusunod ni Kristo. Kung may mabasa ng Maria nagbantay sa Sabado, Dera o, wala mabasa eh.
akong gibasa. Buhat 13. Premise ano sa kamungutanan. Oh. Buhat 13, nasa Juan, Lucas 23:55 nga ang mga babae nga nagsunod ni Kristo na mauli og sayo tungod kay adlaw na to sa hapit na moabot ang adlaw ipapahulay. Sakto ba ang sila nagbantay pagyapon sa adlaw ipapahulay o sayo? Tubag. Oh. Na mauli lang sa'yo, ano man kay ni uli sila kay among adlaw kining adlaw sa mga diyo. Adlaw sa mga diyo. inisibat sila nilakaw sila kay gila nang dili ka balaan sa mga diyo to. Dili balaan. O karon, sunod na kong pangutana. Dili na ba sundon ang mga pagtulunan sa Hudiyo? Ang gisulat sa Buhat 13 nga ang nag-ingon diri Buhat 13. Sakto ba niyo sayo? Kay matod pa nimo ang adlaw sa mga di na kinahanglan nga buhat 12. Akong basahon ang mga pangulo sa Kristiyanong katilingban gitawag Last 1 minute. nga nagsunod sa kustombre sa mga Hudiyo. Kristohano na ang pangutana sakto ni sayop inyong Biblia. Ang gibasa na footnote dili bersikulo. O lagi. Footnote lagi niya, di na inspired. O karon, Ang bersikulo gyud. Ang ako bersikulo pangutana inspired by God. sakto ba o sayop? Sa footnote, taas footnote pero dili inspired. So, akong pangutana Erika. sakto ba o sayop? Sakto, klaro. Kay Biblia man ninyo ni. Biblia ang kuha ni peace out mo ng Biblia. Peace out. Peace out ng O katilingban. tanawa. 20 seconds. Peace out to. Peace out Una na. nga. Peace out na daw niyo Ang mga Katoliko. tubag. Peace out na daw. Ang akong sundon si Kristo gibungkag ning adlong Sabado. Gibungkag. Kuan singko so. Kung mabasa Wala na ni to Sabado. nga wala siya magbungkag, pildi na ka. Basaha. Okay. Sa to ba sayop ni? Okay. Kana ako Sayop, sa eh. lagi na sa mga Hudiyo. Di ba sayop ni sulat? Ang imong pagsabot mo sayop. Nasulat ba? Okay, time na ba? Time na. Ang sulat sayop dili. Saktong imong pagsabot na ang imong pagsabot mo sayop. Focus na. Pwede sa kaya na pirmi boy. Kay kung mabasa na ko, paki-challenge ko niya. Okay, na-focus na ang- challenge ko. O lagi. Para nindot. Oh, Sige. Hangyo. Dawat siya challenge. Challenge. Focus naman ng 5 minutos. Pero Akong pamatud-an Oh, wala punta na na to. kaga usara ka teksto. Challenge. Challenge Ganda, ha. Sige. Oh. I-videohan. Ito yung Basahan. Si Mama Mary, basta. Unya na kay human naman tas debate. Kung mag-ikusap ka, first round naman no? Wala pa eh. Wala pa tamo mas debate. kami Wala may rebuttal. Sa mo ato. Challenge. Challenge ha. Ang imong kay nasulat man rin sa 1518 kay gibungkag ni Gisong Sabado. Wala gibong Optional, last na ni mga gisunan. Hataga kondisyon. Sa akong ilang pamatud-an. Oo. Oh. Ikaw para makuha ka. Sige ha. Siya to. team sunod last na ning ilang Challenge na papangutan challenge. og tubag. Challenge. O karon gidawat ni Efren ang hagit Oh. ni Batok ni Glenn. Okay. Dawaton. Sige. Amin na mo ha. Naabag yun diha. Akong basahon, Mateo. Klaro Mr. Monitor unsa ni Cinco. kondisyon? Klaro agad kay para ikaw Versikulo monitor. 17. Sige no. Ha? Unsa ko ni klaro. Akong basahon na. Ayaw Unsa man ninyo yun? huna-huna. Di ba? Wala mo gaga. Unsa man yung kondisyon ninyo? Ang kondisyon kay ako man pamatud-an nga Oh, gibungkag ni Gibungkag. Gisong Sabado sumala sa Biblia Juan 5:18 Latina Kaya Vulgata. napamatudan naman ako Unya. sa inyong libro. Wala Wa mo siya manawat, iya sang i-challenge nga wala bunggaga ni Gisong Sabado. Sa to ba nagsusubaki din eh. Wala bunggaga. So iya. Sige ba, Doon na may Oh, sige. pagsabot. Ibasahag yun ba niya Basa, o litra por litra. litra por litra nga wa gyud gibungkag ni Jesu Kristo ang adlong Sabado. Videohan ka Minaw, ha? na. Sige. Basahan siya to. Sige ba, basahag yun ba litra por litra ba nga muna yung moderator. kanayon nga wa gyud gibungkag ni Jesu Kristo sa adlong Sabado. Basahag Walay gibungkag siya nga kasuguan. Malhin na siya doy. Maton niya, Klaro, ha? Ako Klaro, ha? pamatudan nga wa gyud siya bisag usa nga kasuguan gibungkag. Apil sa Sabado lagi, apil sa Sabado. Apil na. Sige na, apil sa paminaw, Sabado. ha? Sige, nakasinapot na labad. Sige. Mateo 5:17. Tanawan ninyo yung Biblia. Ayaw ninyo huna-hunaing ngamian ni ako aron sa pagsalikoy sa balaod ni Moises o sa mga pagtulunan sa propeta. Wala ako mianhi aron sa pagsalikway ni ini kundili aron sa pagtuman Pinoon o gustong kahulugan. Timan ikini samtang anaa pa ang langit ug ang yuta
ug ang labing gamay nga kudlit sa nga maong balaod dili gayud mahanaw hangtod matuman ang tanan. Klaro kayo. Asa na nabunggag dito ang wala bunggaga? Pag-ingog bisa sa kakudlit. Tanawa. Oh. Wala daog na. Pag-ingog usa ka kudlit na apil ba diyang kwan? Pangutana. Langkob tanan. Nasulat ba diha nga wala bunggaga ni Kristo sa Sabado? Nasulat wa? Langkob lagi tanan Di ba nasulat pa? Pasabot gani Ah, ka. so, Tanan so, sogoy. so, Bisa so, sa so, kakudlit. so, so, Wa jud siya magbungkag. Di ba ang Wala tugas gyud sinod siya ba? Tugas magbungkag. sinod mga kiigsunan. Ngaro live yun eh. Nga kanay mong gibasa Matthew 5:17-19. Nasulat ba diha nga ang Sabado wala bunggaga ni Kristo? Tanan sugo gani. Di ba, wa ko mong tanang tanan? Sabado. Wa ko mong tanang tanan. Tanan wala Wa gyud ko mo tanan ang pangutana simple kayo. Unsay bot pasabot nimong tanan. Wa ko mo pasabot ang nasulat ba? Ang nasulat diha Oh. gibungka wala ba bunggaga ni Kristo sa Sabado? Ang nasulat. Ang nasulat tanang kasuguan. Kasaguan sa to ba wa masulat sa Sabado? Tanan kasuguan. Wala bunggaga. Apil na dihang Sabado. May mabasa niya kung apil apil ka og way may mabasa. Kuingon ka way labot, wa miingon unta dinaa nga adunay kasuguan nga akong gitapos. Matod pa nimo apil ang Sabado. Apil na diha. Timan na to sa Pinidag 22, Bisa ko sa 18, nakudlit. 19. Way magadugang, way makuha. Oh. Nabang Sabado sa imong gibasawa. Na ano na? Na. Langkob na Ano tanan. ba? Mabasa ba? Pag-ingog tanang kasuguan. Iwa ko apil mo na. diha. Dahil sulat man sa Sabado diha. Pag-ingog tanan nga din kasuguan, naan na diha. Dili. Ayaw na pag Tanang Sige, mamaya na tayo na. Ribatan na. Ribatan na inyo. Nasulat ka wala. Ribatan Di na mo inyo. na. Tanang imong naa. Sulat. ang giingon Ay, diha pumaka. tanang kasuguan na. Tanang naa diha. Nasulat ang Sabado ha. Pag gisgot o kasuguan, langkob na diha tanan. Way Sabado nasulat. Nasulat ba? Kasuguan lagi. Wa ko mo talaga nasulat. Kanang Sabado kasuguan Di na. ba? Nasulat ba? Kasuguan nasulat. Wa ko mo talaga kasuguan. Doon may pinag Mr. Ritor. Kasuguan sa Sabado. Nasulat ang Sabado ha. Kasuguan. Wa ko mo talaga kasuguan. Lagi gusto bag na naa diyang kasuguan tanang Kaya kasuguan. pangutana ba? Ang Sabado langkob sa kasuguan. Wa masulat ang Sabado. Na Ay kasuguan. pamakak na yung sulat. Kasuguan. Wa ko mo talaga kasuguan ang Sabado ba? Wa. Lagi kasuguan. Asa mabasa Ayan sa kasuguan sa Sabado? permahuman niya, muruling ang madiritora permahuman niya. Permahuman niya, muruling bungkaga ni Isu Kristo ang adlaw sa Sabado. Balik ka Mr. Ritor. Balik ka. Ingon siya kanina siya. O ingon siya ganiha nga nagasinabot mo ang kondisyon nga mabasa jud litra por litra ingon siya nga di Wala bungkaga. ni Isu Kristo ang adlaw sa Sabado. Kunya Sige, akong challenge natunggan yan. sa mga katawan sa wa man gi nalitok nimo brad nga litra por litra nga ningon si Isu Kristo nga wa niya bungkaga ang Sabado. Pero ang di ko diya tanang kasuguan. Okay. Wala jud siya giuspisa Yan, ko sa ninyo ka nga. kapatid nga gibungkag. Uyon na ka ba? Litra por litra yun. Ito niya. Wa lagi. Wa. Ari na to Okay, mas mana. Ari na to pamatud-an sa inyong opisyal nga kuan niyo katetismo. Naman na inyo man doktrina o. Kung sa giingon din na si Kristo wala gyud mapakyas. Wala kalapas kundi akusa lang to. Mana. Okay, para mahuman na ta. Okay. Ako yung una. 3 minutes. 5 minutes. 5 minutes. Sunan niya, napupos na. 3 minutes. Na. 3 minutes na ribatal. 3 minutes ribatal. Ari na ta sa ribatal. Sugdad ni Iprinyap de la Piña. Yang katapusan ng ang affirmative nga si Glenn. Oh. Start. Now. Salamat kayo Mr. Monitor Brad Alexander at yung pinanggang atong si Brad Hindel. So simple ka intima, klaro tinaw nga ang Sabado mo ang balaan nga daw. So una na akong prosesyo sa amin ganyan, napawang mo itong record mo na dali. Nga mabasa-basa Biblia, na ikapito adlaw sa simana, o adlaw sa Sabado. Siya na, sus pagbasa niya, huwag mo rin ko basa, mga kaigsunan. So, nabitik sa akong pangutana, ako sa ingkon suduglaan, mga 70 Adventist, mga debater na magdon ang pangutana ako. Ano naman? Kanang ikapito adlaw sa simana. Na-world simana ha? Huwag sa kabantay ni. Nabaguhan din pabinangga ko. Ikapito ka adlaw sa simana, adlaw sa Sabado. Sana, huwag mo na yung mabasa. Sa kuto mo nabasa ko diyan. From Genesis down to Revelation, di ka kabasaan ng mga kaigsunan. So, dihang dapita, hadba, ikuka na among bilangga na itong katbag. Ano man? O may tima. Gawa ko na. Nya, usuban bagit sa ibunggag. Sa kaya naisutan mo to ang mong bunggag sa 1 Sinto. So, ang ilang countera na, marugin nga, insay, nagsusunod.
Isip pulong matong ba niya? Pulong sa Diyos sa Biblia ko na. Mayroon ka pulong sa Yawa na. Ang Biblia, pulong sa Diyos. Klaro kayo na. Isa na yun. Hebreo 4:12. Kunya sa Proverbs 7 verse 5 to 6. Ang pulong sa Diyos, tinuod kayo. Yahuan 5:18. Baka kayo na. Ibungkag ni Kristo sa manol, ito po ito. Kaya mga Hudiyo, nasuko ni Kristo, dakong di ko pagpanay ka niya. Uno, Tisolidados, Ora man na yung mga verses na buwing sa igo kayo, balik-baliko na. Niya Latina Bugata, niya karon, naging challenge yan ako, kung na ako'y mabasa, Brad Iwede, matubang din din, ang Jerusalem Church of God. Nga wala bungkagan ni Kristo sa Sabado. Iliban ko niya, ni-challenge siya nga, laro ka mo dito, dungog mga trespass sa actual personal, yung higayon na. Pagbasa niya sa Matthew 5:17, nasuguan man, wa may mabasa nga, wala bungkagan ni Kristo kay lift na politrag yun. So tungod to siyang garbong iyatong i-challenge para makabawi siya. Kasi ito na bawi nga na, lukapal, tamas ginawa na naman. Muna nga, dili napita mga Last 1 minute. kanang katikisim mo ka Katolik Church ng ibasa. Mutuo de ka katikisim sa mga Katoliko na de ka, mutuo ka na. Ang interpret sa katikisim sa Katolik sa Simbang Katoliko Roman. Ako, di ko si membro lang ko sa Simbang Roman Catholic Church, Magisterium, Pope and the College of the Bishop. Muna interpreter sa CCC. O niya, ang Magisterium, labaw pa ang pulong sa Diyos, patod pa sa katikisim of the Catholic Church, number 86. Yet the Magisterium is not superior to the Word of God, but it is servant. Sulod ko ng Magisterium, itandi ko rin mo ng pulong ng Ginoo, kuba di Magisterium pa rin. 20 seconds. Sa ito pa, laro kayo. Gibungka kang Sabado, Jerusalem pa ko ito masodok. Wa na kabos Pilipinas, muna skindel. Nagbabarok, bungkag naman, di siya kababarok. Muna nga, nagtuo ko nga, perfectly kunang ngayon nagbabarok. Pero dahil, pero kapa tamas ginaw, mura siya sakot, luto-luto. Sa dagat nga, wa ang kadungkuan. Okay, Anak time. pa gani, ilampur na sa balog sa kumaturan. Salamat, may hapon. Okay, magsanan man, napupos na ang time sa negative magsanan nga si Efren Yap de la Piña. O musunod na ang affirmative sa iyang rebuttal. So, lamang sa 3 minutes. Okay, start na. Okay, daghang salamat Mr. Moderator no. Ang atong igsuon matuod mulumpag sa akong di pa matuod karon matud pa niya na hagpa kuno ang akong pagpamatuod. Iya ra nang guna-guna. Ngan hagpa. Sayo nang kaana miingon siya nga si Kristo Bilbil gilapas Matas. ang adlaw ipapahulay misabay sinuon siya ngadto sa akusa sa mga Hudiyo nga nasuko ni Kristo. Paapil din siya nga kalakaway ni Kristo. Kay bisan ang ilang libro, opisyal nila nga doktrina sa katekismo, nag-ingon diri sa page 583, the gospel report, mini incident. Sa ang gospel report kuno daghan kuno mga aksidente nga si Kristo giakusahan nga naglapas sa adlawng Sabado. Pero wala gyud siya mapakya sa paglapas nining adlaw. Pero ingon siya, gilapas kuno. Sa to pa, muingon siya. Bungkag, lilapas. Gibungkag, ingon siya. Nga, kami ang dapat mo interpret ana. Pero sayo na nasabton, kinahanglan pa taog interpreter ana. Klaro kaayo na. Nga ang adlaw, nga Sabado, wala bungkagan ni Kristo. Kay matod pa niya sa Mateo 5:17 nga ang kasuguan magapadayon hangtod sa walay katapusan. Oh, unya mo ingon siya wala diha ang adlaw papawlay kasuguan. Usaon niya pagpabarog sa tanang kasuguan nga di maapil diha ang adlaw papawlay. Unya mo ingon siya pud niya nga kanang Domingo. Kanus ang nagsugod na ang Domingo aron pod nga mabuking na siya. Lain mo na ang topic. Basin mo ingon na siya. Sunod nga, topic mo na. Oh. Kanus ano yun? Emperor Constantine in 321 AD. The first Roman emperor convert to Christianity proclaimed Sunday as a legal holiday through the Roman Empire. Niadtong 321 nagsugod ng Domingo. Mao na nga muingon na siya nga kanang adlaw nga Sabado gilapas kuno niya. Sila ray nagtingog gilapas. Bungkag. Agibungkag wala si Kristo wala gyud siya mapakyas sa
balaan sa adlaw Sabado. Akusahan lang jud siya. 20 seconds ang nabiling Akusahan oras. lang jud siya sa mga Hudiyo mo to hinungdan nga wala amo tong hinungdan gipatay si Kristo. Kay dili lang kay gilapas kuno niya ang adlaw papaulay. Nagpaila po jud siya nga siya daw Dios. Nya mituo siya atong mga akusasyon Hudiyo. Apil siya ato dayang nagpapatay ni Kristo. Unya ang ilang libro nag-ingon nga si Kristo wa gyud mapakyas Okay, sa time. pagbalaan sa adlaw Sabado. Daghang salamat. Wa gyud na siya ingon nga makapatumpag sa akong pagpamatuod karon. Daghang Basa, salamat. Brad. No, may viewer. Oh. Basa. Very bias. Live na, basa. Oh. Very nice. Broad EYD. Bring them on camera. Ay Alejandro Damoti Orca Jr. Bring them on camera. Email Publica. Tuga manang Sabadista diha. Tuga ko na. Oh. Okay. Jaya Albuera, Ricky email Republika din watching Jun Purka. Very nice, YD.